Sige, basahan ang Leviticus ka. Leviticus 11. 11 city padung utso. Sige, basa. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Okay. Adto dito sa buhat. Sa inyo? Oh, niyo. Balik ko no ang 10. Ug mibati siya o Yan. sa og dakong kagutom ug buot siyang mukaon, apan samtang nagahikay pa sila, giagaw siya sa usa ka panan-awon ug hingkitan niya Kusga. ang langit nga naablihan ug ang usa ka sudlanan nga nagakanaog sama sa usa ka halapad nga habol. Hiniktan ang upat ka kanto nga ginatumtom sa yuta. Nga didto ang tanang kamananapan nga upat ang tiil ug mga nagakamang sa yuta ug mga kalanggaman sa langit. Ug niabot kaniya ang usa ka tingog, tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro miingon, dili mahimo Ginoo, kay wala gyud ako'y makaon nga butang nga bastos ug mahugaw. Ug miabot pag-usab kaniya ang tingog sa ikaduha, dili mo panganlan og bastos ang mga butang gihinluan sa Dios, ug nahitabo kini sa makatulo og gilayon ang sudlanan gibayaw pag-usab sa langit. Ug si Pedro sa nagaduha-duha sa iyang kaugalingon kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang hingkit-an aniya karon. Ang Okay, mga tao taman. nga gisugo ni Cornelio. Unsa ingon ni Pedro? Palanahon. Di ba palanahon ra no? Ada kita no. Wala Pedro ihaw og kaon, ni kaon si Pedro wala, ni ihaw wala pud no. Palanahon, yang ano moingon mo sa kituguton sa pagkaon. Bakakon nga Dios. Nya mo tan-aw ka diha nga gipakaon sa tae. Wala. Okay, adto sa kuan ka, adto sa Ezekiel. Old. Oh, old. Grabe nga Diyos. Ibawal ni karang baboy ipakaon niyang tae. Kayo nga Diyos. Na ilan ang lubagon dayon, ilan ang kunang hulugan nga mopabor sa kabuang. Ezekiel sa Ezekiel 4. Ezekiel 4. Oh. 12 padung sa 15. 12. Og magakaon ka ni ana ingon sa mga tinapay nga sibada, og lutuan mo kana sa atubangan sa ilang mga mata uban sa kinalibang nga magagula gikan sa tawo. Oops, ang kinalibang di ba tae? Oh. Okay. Padayon. Og si Jehovah miingon, bisan sa ingon ni ana ang mga anak sa Israel magakaon sa ilang tinapay nga mahugaw sa taliwala sa mga nasod diin pagaabugon ko sila. Kunya miingon ako, ang Ginoong Jehovah ania karon, ang akong kalag wala gayud mahugawi, kay gikan sa akong pagkabatan-on bisan hangtod karon wala ako makakaon ni anang namatay sa iyang kaugalingon. Kun sa kunis sa mga mananap ni misulod sa akong baba ang dulumtanan nga unod. Kunya siya miingon kanako, tanawa ako naghatag kanimo og kinalibang sa baka nga ilis sa kinalibang sa tawo, ug magaandam ka sa imong tinapay sa ibabaw ni anak. Oh, liman ka na? Kuyaw ako. Ha? Kuyaw na nga Diyos. Gibawal lang karing baboy. Tapos ipakaon yung kinalibang sa tao. Kung sa kinalibang tao, tae. Hindi mamasugod si Ezekiel. Kinalibang lang sa baka. Ano ka simple.
Assalamualaikum mga kapatid. Oh, akong anak-anak. Nagdawat atong gibasyan ng Biblia, gipabasa na to, kay gipa-download na ako sa Biblia sa iyang cellphone para makita niya nga ang karning baboy gibawal gid sa Dios. Pero ingon pa mga kaning mga bakakon nga gilimpyuhan ko no, atong gipabasa sa iya. Lamiro bawal sa Dios, Leviticus 11:7-8. Gilimpyuhan ko no dito to sa buhat 14 10 padung sa 14. Nakita ni dito nga palanawon ko no, dili day ngano aktual. Babasa po nato sa sa Ezekiel 4:12 padung sa 15. Mismo ang Dios nagsugo nga ipakaon ang kinalibang nga gagula sa tao but pasabot tae. Oh, imagine na. Kini akong anak-anak makasabot gini kay dako naman eh. Di naman ni bata ang gamay. Ang dili makasabot wala diri. Sige, sukran.